Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lorna, 35 anyos, taga Cordoba, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon sa akong anak nga naagi mga symptoms sa ADHD. Aron niya sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Sige na, Dong Dodoy. Pagtuon na, ha? O ma, Buhatan na po doon niya ang imong assignments. Nya, balik konti ka din, ha? okay ma. Oh, sa mano man na ka? Ay, biko na, be. Uy, hala. Wa pa man lagi ka na answer, ani. Unsa man ni, wa man ni answer, ani. Maglisod ko ma. Hala, dili ba? Bago pa man tanong istorya bahin, ani. Nakalimot na idayon ka. O ma, maglibog naman ang akong utok oy. Dong. Doy, kuhain ako palihog og sabon pang laba. Nahutdan naman ko diri, ay. Doy. Unsa ma? La, kuhain ko og sabon pang laba. Okay ma. Ayaw pagdagan! Basig madagma ka! Ay, pastilan yun yung pataa. Hain manis Dudoy. Gani haram ako nagpaabot. Adoon ako, be. Duy! Wala, unsa man kadiha, uy. Ngano nagsige man kag cellphone? Hain man ko gisugo nimo, ha? Ha? Unsa ganito ma? Ay na lang, ay na lang. Kinuo ko ni mo, Dodoy. Mura man og naanay ADHD si Tutoy, day. Ha? Dahil nga nung nakaingon man ka, anak. Sa imong mga gipanulti karon. Symptoms man na sa tao nga naay ADHD. Ingon ana man sa dang akong pag-umangkon, day. Mao ba? Oo, pero suway lang og pa-check up og psychiatrist, ha? Para sigurado pa. Amo siyang giobserbaran sa iyang mga lihok o iyang mga response. Gipasagdan naman namo siya nga magduwa nga siya rang usa. Og so far, normal raman siya. Behave ra kay siya. Unsay buot ni mo ipasabot, Dok? Why ADHD ang imong anak, ma'am? Normal ra siya. Ha? Mao ba, Dok? Dito na nagsugod ang akong kalibog. Maong ako na lang mismo mo ay nag-obserbar ni Dodoy kung unsay iyang lihok, kung siyarang usa. Unya, si Dodoy, nagdagandagan, niya mulayat-layat, unya mukat-kat. Ganun tayo maningon ni Ana ang iyang lihok, niyang giobserbaran siya sa doktor. Gamhan ang bato. Dili ni mo ay nakita sa doktor niya kung pasagdan siya nga magduwa-duwa nga siya rang usa. Ako pa nimo no. Ipa-check up nang nauglaing doktor, uy. Maayo ka, day? Oo, aron mag-confirm gyud ba kung unsa gyud na kung may ADHD ba na siya imong anak o wa. Kay abi gud nimo Unsa din ang ADHD ma? Ay, Dudoy anak, di ba naingon man ko nimo nga dili mo sagbat og kalit kung naay mag-istorya? Og ilabi na gyud nga mga dagko ang nag-istorya? Ha? Nangutan na lagani ko. Okay, sakto man na. Pangandam, kay manglakaw ta. Wa masayo pa ang unang doktor. Why ADHD ang imong anak? Dok, lahi man gyud ang lihok sa akong anak ko na amis amo. Hatagan ka og lista sa symptoms sa bata nga nay ADHD, ha? O obserbahi ang imong anak. Okay, Dok.
Sakto gyud ni o. Naagid ning tanang symptoms sa akong anak. Naagid di ay siya ADHD. Bisan pa og niingon ang mga doktor nga why ADHD ang akong anak, pero nakita gyud nako niya ang tanang symptoms kun naa nami sabay. Kay mausab ang iyang lihok sa higayon nga obserbaran siya sa mga doktor. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Do na ba'y treatment aning ADHD? Ikaduhang pangutana. Tulo silang managsuon ug ang duha niya ka mga maguwang normal raman. Ngano siya raman ang naaini ug diin man niya nakuha. Ikatulong pangutana. Unsay kasagaran nga makatrigger sa mga bata nga naay ADHD ug unsaon man kini sa paghandol? Ikaupat ug katapusang pangutana. Posible ba nga mawa raon niya ni sa bata inigdako na niya o madana gyud niya? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lorna. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist. Ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O diba sa mong batan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga sa may makutlo natong pagtulunan karong adlaw. Life is short, time is fast. No replay, no rewind. So enjoy every moment as it comes. Wala gini replay, wala rewind. Mga, oy, ugma na bay? Oy, ugma, lain ng pizza. Ugma, tiguang na sa kag sa kadlaw. So, no replay, no rewind. Kanang procrastinate, kanang manyana habit ba? Di gina mayo. Kay nagkaugma, waka kay ba og mas busy pa kasi kaysa karon. So, let's just enjoy as long as it is not against the law. Yeah. So, ang atong magtatampo karong adlaw si Lorna, 35 years old, taga Cordoba. Nani siya tulo ka anak. May tungod ni sa iyang anak, no? May tungod siyang anak na ay problema. Sa yung problema ni Lorna. By the way, kisa may itong i-great nga taga diin ni siya, taga Cordoba. Nataday lantaw. Lantaw restaurant. May magpaminaw na ni Dr. Dave Baron sa Lapu-Lapu City. O ni Dr. Boy Flores, former honorable konsehal sa atong lalawigan sa Lapu-Lapu, si Boy Flores, no? O judge sa Palalay, kumusta? Si Mark o si Marlon, Miano. Miano ba to? O mga Miano dahil family sa Pagadian. Mga igsoon ni Kuan. Lalimot ko sa mga pangalan. So, mga Miano family sa Pagadian City, mayang pagpaminaw. Boy Villa Carlos, Banban Bintulan, o Ayan Pamaus. Advance happy birthday day ni Ma'am Mabel Sanyel sa Bohol, no? Happy birthday og ni Ma'am Lian ba to yung Lian Canadalia, mayong happy birthday. Or belated happy birthday. Okay, unang pangutana, do na ba'y treatment ang ADHD? Well, kining ako lang siguro sa ning pasabot ug unsa man ning ADHD, no? Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Nani say tambal? Nako, pirmi kong morisita aning mga methylphenidate, methylphenidate, Ritalin or Concerta. Nani siya anti-anxiety property. Kanya ang kinimagong ADHD amo ning gina-diagnose mga bata nga sobra kakiat, impulsive, short attention span, kanya emotionally problematic, medyo disorganized gini siya, no? Poor time management, dili ni siya makakuan. Low ang iyang
frustration tolerance. Dali ni siya sa puton, dali mo give up. So usa ni siya ka psychological or mental disability. Ug imo ni siyang obserbahan dili maka stay sa lugar for longer time. Ikaduhang pangutana, tulo silang managsuon. Ug ang duha niya ka mga maguwang normal raman. Nganong siya raman ang naaani. Ug diin man niya makuha. Sa kanang kinaingon, daghanig mga hinungdan, no? Biological, meaning body functioning, sa chemistry o genetic. So genetic kay ang biological component sa iyang mga hormones o chemical imbalance. Maka-expect ka sa kabata nga na ADHD nga hyperactive gyud, no? Mo na gitawag niya namo sa laing nga pinulungan ng ADHD as hyperkinetic problem. Hyperkinetic problem. Ikatulong pangutana, unsay kasagaran nga maka-trigger sa mga bata nga na ADHD ug unsaon pag-handle nila. So special gyud ang pag-handle ni mga bata. In fact, kung imo ning ipa eskwela, kinahanglan nga special school gyud ang handle ani mga bata. Dili nimo siya itampo sa uban ng mga bata nga normal ra ang inunta ilang activities, no? Ilang panglihok-lihok kay makuan ni siya, mabuli ni siya, no? Mabuli ni siya. So mo kuan ni siya, mo take og time pero hopefully nga ma-resolve na ni siya in due time kung as the bata will grow older. So expect lang nga kung imo ni siyang suguon og something, for gyud kay ni siya og organizing ability, wa ni siya planning, taka lang, diretso lang ug walay time management. Ikaw pa ito katapos ang pangutana, posible ba nga mawala ra unya ni sa bata inagdako niya o may mudala ra niya? So posible na posibilidad, but kinahanglan ni siyang tagaan og tambal kung balikon methylphenidate. Ug pwede sa tagaan ni siya anti-anxiety ug antidepressant ka mga medication. Anti-anxiety like mga benzodiazepines or alprazolam, then mga antidepressant like selective serotonin reuptake inhibitors. Alright, so inaw kasabot ka sa kong speaker nimo diya sa rato ning inyo Lorna, Cordoba. Musta naman ang atong mga bakasi diya sa Cordoba? Nindot wag ni mga bakasi diya, no? So, from Basers Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakarman. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing sa mga programa sa Ariman. Daghang kitag listener sa atong lugar. So, mga Rabanis ug mga natad ababa family diya sa Kantawan, permiday mga grabe gid ni sila ka DYHP listeners, no? Ingon si Jerry Rabanis, no? Og si Minaw, si Merlin Rabanis, og si Ben Lapot, no? Si Linga